Dada ba ta? Hoy! Dos ba? Alam mo, tuloy-tuloy. Ako yung tuloy-tuloy. Ay, kapasik. Pagkazungan. Bunggaan na eh. Oh, gods. Ora kayo pa nun sa? Soda na, soda. Dua naman, bunaligaw. Go. Babaw. Ano ba? Uy, dyan! Ako na babaw dyan! Punag doon! Oh, doon! Punag doon! Oh, palang ka na! Oh, napay piso! Napay piso! Oh. Ayan, suka na piso! Suka na piso! Babaw. Sa mga ba? Masyali na magpapaw sa mga. Awe. Say na tayo. Di ba? Ano kanina mo? Kanina yung sipira. Awa, doon ay blanco. Ala, may soda na eh. May soda. Tamang eh. Kalik ibla. Ada dirian? Ayo tanong. Yawan. Ay diyan, iyaman tudluan. Ayay, patay. Jan. Bait lang, layo ka na. Ay, lagi mo ko, ito sa gato. Balik ka na eh. Kumbati lang mo.